mga snack ta mga bay. Kay gutom naman po kayo. Ah. Ah. Lami egag sa boy. Oh. Uy. Gara atong kaon mo sanay sa bow. Ah. Sabaw mga bay. Kana. Oops. Ah. Aha. Ah. Ara mga bay. Ah. Siling demonyo mga bay. Humuta sa atong utan laoy oy basta naabot tangad. Punya mga sili. Utan man ba yo? Nag-utan sa tarog laoy ng gabi. Mga tambok na kaya itong gabi oh. Kahit dugay-dugay na nawan ato mga panguhay bitaw. Ang kilis siya. Hindi, mga luya na siya. Nga. Dami kaya atong utan laoy basta na atay sili. Ato daw sa gulang mo sili para malagpot ang mga panuhot. Atong luto ay humay. Bagong pinagaling. No? Ngun tayo. Lami ka sa agutan ba? Lami kay kaon ning humay bitaw. Kay humot ayo. Labi nagbagong nilungag. Agul. Ba? Ibilin din mga tikling. Kaya nagkapin ko sa ako mga bay tayo mo mga tuloy at ulbot.